Sound ka na to ni Ma'am no. Wala ko yung anda sa kwan kay bawal biya ni senior nga. Oh, naman good may conduct katong maging adlaw nga. Oh no. Kuan ka ng house to house na pagpa-order sa mga appliances. Wala biya. Nga isa daw ka nga bibisitahan dari. Yung sa mga ko pagpirat mo di mo ko wala biya ka grado. Pwede mo tanong? Ano bit ang balay ni Ma'am Gucci? Patricia? Kani? Asa? Ikaw si Ma'am Patricia, no? Kaling Gupil? Ma'am Gaga? Ano sa ka nakalas adog pagadian? Last Ako. dugay na. Noon sa mula na or si Mana? Ay dugay na yung pagkato na kong euro. Siguro ito, 2019? Bugay, hindi kayo kawal ka ito, no? Dugay na, kaya itong pag-lockdown bitaw ni Kuan, mas ang papagas daw, Oo, nakapag- bawal. Kaya yung wala ka. Nagplano ka, ma'am? O mupalitay kag washing machine daw? Kinang magigibang order daw ni mo dali for quality appliance mo ganito siya. Bola lang yan. Oo. Wala mo mag-order. Nag-order daw ka washing machine. Hindi nila sharp na washing machine. Pero ikaw man kaniman. Sa quality appliance. Wala mo order. Sinungaling ka! Naka-address ay mga dari Purok 3, Subay 1. Oh no! Lapas galing mo. Ito pangutan na. Ano ra ba dari ang item? Muna ka pangutan ako. Kaya last week daw pa niya. Last week ra daw ka niya adto ma. Agi ra ko itong kay ano 2019 siguro. Auto kong Aurora bitaw do. Nadugay na tayo ito, no? Oh, uli ko kay gilantan sila din ingon man si Lisa mo. Ma, uli na diri man kay ako murag gilantan no ko. Pero nadyo kayo balak nga mo palit. Nope. Wala. Wala sa? Wala kay kuan. Sound ka minimum. Tapos kaman dahil may ani. Tapos kaman dahil may ani. Gani, wala ba yung flooring ang sa lugo, yung abay na niya, o kung washing machine, magkita. Unang kung nakulay sa noy, kung kano, na-ako'y kwarta, layo kasi nga, wala yung kwarta, lisod kayo. Pero ba siya bayro nun nun? Nanarabad siya. Hindi totoo yan. Lumutang mo na ka ani. 9,890 pesos. Wala yung ko'y kwarta, kaya nagpa-deliver ko karon akong nakapangungkap ko karon yung may tandaan. Kakatig komprahan mo. Ay, Lang so, meron kami nas kaman dahil may ani. Kaya man good na pag ano mo. wala man ko'y kuan kay Parang may problema ka. Una ako siya nakapa-eskwela akong college kay sa akong college kay piki naman ko daghan naman kaayo kompetensya na kong naninda dito daghan ko hindi man sa una nga eskwela niya first year Lang college sound ka na to ni Ma'am no. wala ko yung anda sa kwan kay bawal biya ni senior nga Oh, naman good may conduct katong maging adlaw nga. What? Kuan ka ng house to house na pagpa-order sa mga appliances. wala biya Nga isa daw ka nga bibisitahan dali. Oh no! Dayon ang schedule, ang nakabutang mo na date of delivery karon daw. Karon daw nimo ipa-deliver nga adlaw. So, ikaw man daw fill up ani sa form. Paano masabi? Katong pag house to house nila og anhi. Oh no. Para sa delivery. wala ko grado Alam, so ako na. Naninda ko anik, gusto ni ko kalkyo. Bulan ko. Manukli. So man naman ni Ma'am Oy. Balik na lang ako. Here, next command ay mi ani. Sana sa mga skola di ko ano. So, Ngalan ko kasi mamalo. lagi kay kami ma'am, sorry pagkatan city ba, di mo po mo deliver og wala gay ka order sa mua kay basig na gabot-buhat sa imong order ani. Mga silingan mo. Sa kaha. Di ko makakuha
kuan kana kung sa itil apa dili. Okay. Kailangan manggugang gibuhat ang order na rin, ma'am. Sharp na washing machine, 9,890 pesos na ba ang bayron doon ani? Wala dyan kag-order ani. Balik na lang naman ni ma'am, dayon. Okay ra nimo nga. Picturean lang ka na mo, kauban ng washing, dayon. Pamatuod lang nga, ingon lang na mo nga, wala kag-order ani. Sa picture na sino kumuni ka matuoran nga ako inyong mapiit ko nyo kay ano pa-picture gani. Dili raman ma'am. Kay kami man personally ang agent. So kami man mismo musulti sa opisina kanang para lang napamatuod ba na sa picture ni siya nga wala siya ga-order. Di raman ka madiskuhido ma'am. Sige po. Nagtaon na to ma'am. Igo raman na mo kapicturan para pamatuod lang. Ganang ingon ipa-fill up ko wala gyud ko ni fill up an bisag ka dili ko mo fill up. Sige na ma'am. Okay raman ka nang anyway, wala raman ni kaso sa mga importante lang mga nami documents mo. Nga pamatuod kay basin mong gusto binuangan ka ba? Nga naay ga-order sa imo ha. Ginagawa mo. Budget lang ma'am. Di ko magpa-picture nga pan oy. Budget lang kayo. Koy. Oh no. Di ko magpa-picture gid wala may kuha na man kuha na. Bisag lang taon lang nimo ang washing kahit di na lang ka mo pa-picture. Kay pamatuod lang jud nga naami dari naabot ma'am. Huwag mong subukan. Okay ra nimo. Nope. Budget lang kayo ma'am. Budget lang kayo ma'am. Pakita lang na mo kasi mo pangalan mo. Uy, okay lang to wala ginakapangalan sa imo. Wala Oh, saksi, silingan ni mo ni. Sila man. Aiden ko ni rugod ko picture. What? I-record ka among video record. Ano? Ilang kong picture rin ako sila. Oh no! Nagpinit na kayo! Hindi mo dual gamay no. Para makakita ka. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Surprise delivery for you, ma'am! Wala na na, no! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday!
mother. Happy birthday to you. Alright? Happy birthday, ma'am. It's a prank. Joke na to, mama. Dili na yung washing machine. Birthday na ni Moron. Wow! Sana all! na problema gid si ma'am. Dili siya madawat. But anyway, prank lang po. Anyway, amigo na po may gisugo, ma'am Hana. I-prank daw kag ingon ana para ma-surprise yun. Pero may mga extra special ang birthday ni mo today. Happy na ka, ma'am? Ganahan na ka? Happy. Alright, so mayong hapon, ma'am. Magmayong hapon sa tanang tao nga na diri karon. Alright. Ma'am, it's a prank di ay. Joke na di ay ang washing machine. But anyway, surprise delivery day para sa imo ha. Birthday day ni mo ron. Na hapit get me kasama ini ma'am. Gani wala ka lang suko na mo ma'am no. Pero hapit na get ma'am. Kuyawan siya. But anyway, joke lang po ma'am ha. Ikaw lang may gisugo para ina niyo kapag surprise. Surprise delivery for you. This time ma'am, gusto lang na ako ipahibalo sa imuhang before we mag-start, magpaila-ila sa dining. Anyway. Anyway ma'am, magpaila-ila sa mi. We are from Everything Surprises. Lalo na isa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday pa lang pa! Alright, happy birthday, ma'am. So anyway, once again, we are from Everything Surprises, sponsored by Temple Care. Alright, aming project there na gina-promote sa Kairos Organic Coffee by Temple Care. Mga sponsor na mo. But anyway, birthday ni mo today, ma'am. Nada isa ka-special person na gusto lang siya nga ipahibalo nga palangga kay kaniya. Gusto niya ipabati sa imuha o unsa kaniya ka-special. Gusto niya ipahibalo sa imuha na wala gid siya nakalimot sa imong adlaw nga natawan karon. Alright! Excited na ka, ma'am? Kisa ka ni? Video. Napa kay bana? Basig na ni manguyabay dari. Kasi kaibit-ibit ani dari. Basig na kaibit-ibit ani hamoy gahata gani nga surprise. But anyway, dili na nato dugay-dugayon, dili na nato langay-langayon. Since birthday ni mo today, ma'am, na siya mga special gift na gipadala sa imuha. Na siya gipadala sa imuha, ma'am, nga 1,000 bouquet of roses. Happy birthday! Wow, sana all. Isa ka nino. Kasi ngalan sa imuha mga yabay, ma'am. Anyway, syempre birthday ni mo today. Ayun, anis of ka-sweet for you, ma'am. Nasya kipadala sa imo nga Ferrero Rocher Chocolate. Happy birthday. Sana all. Syempre birthday ni mo today, ma'am. Wala daw siya diri. Layo daw siya. Ang sakin sa kanino. Kanilang sa daw ang imuhang gakson. Ibang ihag. Napos siya kipadala sa imo nga Teddy Bear. Happy birthday. Wow! Grabe na dyan eh. Siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Dili mawala. Nasab sila gipadala sa imuha na pampahaba ng buhay. Family pan. Jollibee Spaghetti, ma'am. Happy birthday! Doon na sa kalba. Siyempre, birthday ni mo. Napos sila gipadala sa imuha nga pampahaba daw ng buhay. Pansit sa Bilao, ma'am. Happy birthday! Hala, kalagang gani. Alright, so syempre birthday ni ma'am today. Pinanay ko sila kasi tapos sila ipadala sa mga 2 boxes Dunkin' Donuts. Happy birthday. Ayos na ma'am, wala na mag-inalakan. Syempre birthday today, dili mawala. Nasab sila ipadala sa mga ma'am na Red Ribbon Cake. Sana all nalang ni. Alright, happy birthday, ma'am. Grabe ka special ang birthday ni mo today. Ma'am, ka-expect ba ka? Gadahom ka na imabot ka ron sa imuha ngayon na nga surprise? Wala, Jud? Kisa kayo makahatag sa imuha ni? Imong anak? Or imong manguyabay di ay? Ha? Ano sa ngalan sa imuha? Basta tawagan ninyo, ma'am. Ha? Mansa, ma'am? Basta tawagan niya sa imong manguyabay ni ma'am. Kanas ara ni gasugod og panguyab sa imo. Wala ka balon mga silingan, no? Wala sila ka balon? Ha? Mga anak ni mo.
Tanawan nato ni Ron kay murag lahi ra ba ang nakabutang diri. Nasa sulat nga gipadala sa imo may bawaan na. Mabuking jud ni Ron. Anyway, tara ma'am. Diyan nasa sulat nga gipadala sa imo. Ako ang pasahon mama. Cute. Alright. Sa kanino? Dear Mama. Mama di ay. Happy birthday ma. Unang-una maayong adlaw nimo og sa tanan nga naa karon diha. Oh, adlaw daw kaninyong tanan. Ma, akong panghinaot nimo nga anaa ka kanunay sa kapiskay sa panglawas. Akong birthday wish nimo karon ma nga unta hatagan pa ka og daghan pang mga katuigan nga moabot og lapaw sa tanan maing panglawas permi dili na magpaluya-luya. Dili padala sa unsa mang mga problema nga moabot dayon dili na sad palabi og lihok-lihok kay edad-edaran na ka ma. Ma, salamat di ay sa tanan-tanan nga sakripisyo ninyo ni Papa sa unang panahon nga mga gagmay pa mi nga imong mga anak. Og hangtod karon nga halos may kanya-kanya nami nga pamilya naarag Japon ka nagpabilin ni guide bisan paman nga wala na si Papa. Og thankful kaayo ko ninyo nga kamo ang akong nahimong ginikanan. Tungod ninyo ni Papa natagamtaman ako ang kanindot sa kalibutan. Bisan pa man sa kadaghang pagsulay o problema ang niabot sa akong kinabuhi, naara gihapon ka nitabang sa akong kalisod. Og ma, karon kay birthday man nimo, diri na ako ipaabot ang akong pangayo o pasaylo. Kabalok kong sa akong mga sayop nga nahimo diha nimo ma. Niagi man tuod ta og mga lalis-lalis, bungol-bungol, walay pansinay pero kanang tanan magikalimtan na nako na og usbon ko sorry sa tanan. Kabalusad ko ma nga layo ko sa imong dughan pero sa ako ama ikaw ang pinakaduol sa akong kasing-kasing. Hi ma'am. Nasa ka. I love you, Mama. Mingaw na kayo kunimo. Wala lang kakabaluma. Unsa kasakit ang kamingaw nga gibati nga naa ko diri sa layo. Ugma, salamat sa diay sa imong pag-support ug pag-atiman sa akong anak. Kabalo ko unsa sad nimo kapinangga ang imong mga apo bisan pa man usahay mga badlungon kaayo na. Usbon ko ma, salamat kayo nga ikaw akong mama. Mahinumduman lang nako ang sa unang panahon gikan pagkaminyo nako na mo ni Papa ni guide og ni support sa akong kalisod nga nasinatian. Ug uban ko ug usbon ko ma, happy birthday and I love you mama. Pasensya na kung kanilang ang akong nakaya nga gift nimo. Unta, happy ka sa akong pa-surprise, Mama. I miss you and I love you. Dili na palabi sa kamaldita, ha?
Wait. Kay nagreklamo na ra ba imong mga apo nga maldita daw si Nanay Gaga. Diri na lang kutaman ang naghandom sa kanunay imong anak nga gwapa nga si Ma'am Yols. Palakpakan naman natin. So, nagpadala tayo nga surprise, ma'am, isimuhang anak nga si Ma'am Yules nga nakaroon sa Saudi Arabia. Okay? So, ma'am, inganani lang dyan kakapalangga sa imong anak no, nga nahimo giniyaning inganani nga pa-surprise para lang yun nga ma-feel ni mo nga wala siya nakalimot sa imuhang adlaw nga natawhan karon. Okay? Alright, ma'am. So, this time, since birthday ni mo today, kabalo naman takinsay gahatag ani nga surprise. Which is imuhang anak. Lingkod lang, ma'am. Okay na. Tira lang ka. Relax lang, ma'am. Ha? Imuhang anak nga naghatag og surprise nimo nga nasa Saudi nga si Ma'am Yules. Wow, napagay pahabol na gift. Wow, sana all. Alright, i-open na ba na to? Or yan na lang? Yan na lang dapit, ha? Okay, open na to niya, ma'am. Sige, kung nasa, ibutan lang sa dito kay naglisod si ma'am. Ma'am, so, this time, kabalo na tayo sa hatag na surprise si mga anak na nasa Saudi Arabia karon palangga na dyan ka kaniya, nga nahimo niya ni karon si mga. Unsa man nimo ikasulti sa iyang gihatag ka surprise, ug unsa pa nimo ika-response sa iyang letter nga gisulat niya para sa imo. Dali lang ma'am kay naglantaw siya karon. Yol, daghang salamat. Bisan naman, nakasalayo ako ni magalimot. O, malimot. Nga birthday na ko ron. Salamat tayo akong speak ani. Magdaw nga inani akong ako magdaw nga inani akong bation karong adlaw. Salamat yo kayo. Daghang kayong salamat niyo ta. Dahil nalimutan na yun. Salamat kayo. Napakay ka dungag, ma'am. Relax lang. Okay lang kay nasayod ko ma'am nga kanang imong luha is luha siya sa kalipay no. So syempre what you ka-expect karon nga naday maabot ngayon ani. Ma'am no. So what you ka-gadahong nga nay maabot karon ngayon ani nga surprise. Okay. Sige ma'am, napakay ka dungag. Smile nga na iluha oh. Sige lang po. Smile nga na iluha. Cute kayo. Okay na ka ma'am. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Alright, so happy birthday once again po, ma'am. Nasahid ko nga kanang iwang luha is luha rin siya sa kalipay. So, syempre, wala gid ka expect nga na maabot ka ron nga surprise. Kaya nga ni Diayang dangatan sa imong adlaw nga natawhan ka ron. Alright, so this time, naabot man imong anak. Kinsa imong anak kani? Kani si sir. Sir, okay ra mga ikon sa imong sulti sa imong mother. Sa imong birthday wish para sa imong mama nga nag-celebrate sa iyang adlaw nga natawhan ka ron. Sige, sir. Tapari, sir. Ibutang sanay, hatag sanagang silupin. Walang salamat sa tanan bisan pa man sa gamay nga. Oy, apil pa na apil sa Lord. Sige, sir. Bisan siguro nagkabang COVID mo labay. Oh, survive lang kita. Kana lang. Oh. Atagan ko ng tao, breakdown. Katuigan. Salamat. Ikis si mother. Sir. Wow, palakpakan naman natin. Alright, so daghang salamat sir sa mga nindot nga birthday wishes para sa imong mother. Alright, yung sa mama, dali ma, balik. Naka-yellow, naka-blue. Sige po. Sige kay, wala lagi makaikiyas ani ron. Kasulti lagi mo tanan. Alright, sige po. Alright, ma'am, so sa mga imong birthday wish para sa imong mother-in-law. Akong birthday wish, mama. Happy birthday, ma. Hinaut kong di naman kamod ako, kaya dako naman. Hinaut di mo pagkatigulan. Paingon sa pagkatigulan. Ang
ang Dios magauban nimo, ang Dios magaproteksyon, magahatag sa kanunay kanimo kapiskay sa panglawas. O akong pangayon dahil sa Ginoo nga daghan pang katuigan nga moabot sa imo, daghan pang birthday nga moabot kanimo ma. And love ka namo ma. Happy birthday. Wow. Palakpakan naman natin. Ikit. Mama. Alright, thank you so much sa inyong manindot nga birthday wish, ma'am. Para sa dot celebrant. Ini sa inyong mother. Okay, kisa maaari na, ma'am. Kita-kita naman dari, ma'am. Ay, kulo. Sige na po. Kuha sa ng cellphone na mag-carpoolin. Sige na, ma'am. Kaya bakbakan na to daan si ma'am. Yay! Kuya, bakbakan na ba kanila? Di na dyan kami ni Maindias. Ano na? Sige na. Tay sa nanay. Okay, kaning mga apo na lang. Tay sa nanay. Happy to you. Sige. Kanta na yun eh. Alright. Love si Lola. O, dari, galing mga apo nga nanay. Anak ni Ma'am Melina. Nakuyawan ko dit. Ipa ko na to mami para makadungog. Ma'am, nasa man imuhang birthday wish, ma'am, sa imong mother? Ah, ma'am, speaker ni. Sorry kayo mga wala mi nakadaligyan ko radio man kay Speaker. mahal ang gasolina May speaker. bitaw man amo gud may program ug maabaw niya kinalan mo gud may mga lawo no maunang dili mga dili lang sa mga kanina pero wala ko pitin kasi ko yang jairen sa imong banda Ma, I love you I miss you all I miss you too. Okay. Salamat. Okay. Alright, thank you so much po, ma'am. Tara pa. Hello ka. Ay, ikaw mo. Makasunod na siya, pero... dili man. Day. Sige na. Mo rin mga anak ni ma'am. I did. I did. Atong cell center na mo. Kaning laki. Sige, giyang niyo ba kasi mo, mama? Ano dong? Ito, gamay kayo. Ubanan ka kayo kabalakali. Gadi ta. Ay, hey, mo mama, nag-mingaw rin mo, mama. Sige, share man yung kumano mo. Alright, okay. Sige, masa man niyo ika-birthday wish kay nanay? Kasi mo mama. Sige lang, okay na. Ang cute. Alright, so thank you so much everyone. So na naghatag birthday wishes para sa itong celebrant nga si Ma'am Patricia. Okay? So now, dili lang kay kanina ganun itong surprise. Siyempre, birthday naman today, ma'am. Para mas memorable, mas bongga pa yun ang celebration. Dami i-prepare nga song mo para sa mo, alright? Okay, so kantahan ka na mo. Haranahan ka na mo, okay? O, na yun na itong sayawan na itong celebrant. Ano ito mga anak, sir? I-dance lang na ito, sweet. Ha? Mga apo ha, puli-puli. Ma'am, dito sa... Sige na, sir. Dito kayo eh. Ano naman? Para makita sa iyo guys. Sige na po. Sayo mo, sir. Sige na, sir. Sige na, sir. Ano yung manay tag-rock? Sayaw dance. Sayaw dance. Sayaw. Sige na, sir. Buat tayo sayaw. Buat tayo sayaw. Kawiri lang. Yan. Pagpuli pa. Then, gang. Puli mo na lahat. Hagi na nanay. Hag na nanay. Hag na nanay.
pinadapit kay wala ra ba tayo muli. Kamusta diha? Yasayaw ni si Lola. Sayo, sige lang. TikTok mo na yun. Kanya, sayaw na to sila. Nung ako'y bata pa, aking puso'y uminanda sa mga bagay na buhay may dala. Alam ko, bawat payo at hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo pangako nanay ko, dahil ikaw ang aking bahat sa tuwing ako'y gagapang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tama, pahinga muna. Ako na bahala, labis pa sa gusto ginagawa, mama. Ma'am, lingkod rin, ma'am. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara. Alright, so thank you so much. Ma'am, lingkod lang, ma'am. Wala pa tanaw, man. Alright, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Dili lang kay kanina ganun ang surprise na. So syempre birthday ni mo today. Naamatay cake, ma'am. So anyway, thank you sa isa niyo pag-participate, no? Pagsayog swindal sa Tasa Leveran. At least ba, may memorable man lang ang birthday karon ni ma'am. Syempre natay cake, ma'am. So ato nga brea ng cake. Nagkanta na nag-happy birthday si ma'am. Alright? Okay, sa natay cake. Ang nakabunang sa itong cake. Happy birthday, mama. I miss you from you. So palakpakan naman natin. Yay! Ready? Alright, everybody clap your hands. Clap your hands, everybody. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kumanta tabi nyo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday To you. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, ma'am. So happy birthday pa. So, unsa man naman birthday wish para sa mga adlaw nga nagmahan karon, ma'am. Ay sa maghawa ha. Salamat kay Ginoo ni adlaw nga wa ko mag-speak ng inani kong bation karon. Salamat kayo sa akong anak nga wa ko pasagdin nga siya malimot nako. Nga iya kong gihataga kalipay nga siya nag pasiugda aning akong ang surprise ang akong nadawat karon. Salamat kayo yol sa akong nadawat. Salamat mo Ginoo. Ning adlaw nga nakadawat kog sorpresa gikan sa akong anak nga bisan tuwa siya sa layo wa siya malimot nako naguna-una siya nga makahatag nako kalipay. Salamat kayo Ginoo. Sinautang ta nga dagan ko taas nga mga buhi babayan panayan daghan pang katuigan. Sinautang ta akong anak na tuwa sa Saudi kanunay mo ang siyang gabayan Ginoo. Kanunay mo siya kanunay kapis kay kalagsik siyang lawas. Tabami sa siyang mga problema. Ginoo, akong isaling ni mo kining tanan. Blow the candle, ma'am. Tayo pa kadila, ma'am. Yay! Happy birthday! Ready?
Clap your hands, everybody! So good, dance now! Dance, dance, clap, clap, clap! Everybody! Ready! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Alright, palakpakan naman natin ang celebrant. Natang pakpakan! Yay! Okay, ma'am, so happy birthday once again. So happy na ka, ma'am? Sa imong adlaw na taon karon, happy na ka? Wow! Alright, mga tanong yun sa may mga gibati sa surprise niya gihatag sa imong anak. Kalipay. Sobrang kalipay. Sa pa, ma'am? Kalipay nga. Tapos ng anak. Nalipay no kay tapok and then unexpected yun, ma'am. Na-surprise na dyan ka. Surprise yun. Hindi ko na-expect. Na-prank pag-get ganina na. But anyway, happy birthday once again. Okay, para mapipo pag-get, para mas happy pag-get ang atong celebration. Nami dance challenge ang nang hinaot ko magpa-participate na tanan, alright? Okay, sige, sayo ta karon. Sayo ta tanan ha, kisa may... Sige na, sir. Dili man ni sweet dancer, kanang disco na gini. Alright. Anong uso karon? Sige na, ma'am. Appeal ka ni ma'am. Ready? Alright, ito ang i-arrange. Alin, mga participant. Dali mo. Appeal mo, ma'am. Dali mo, ma'am. Ready? Sige po. Ma'am, Abel. Ano lang itong mga apo? Sige na, lang ginangan mo. Paro G, ready? Alright, so thank you so much. So palakpakan naman natin. Okay, salamat mga ulo, masalamanayaw. But anyway, thank you so much everyone, especially sa pag-participate ninyo kanamo. Dili po sa itong celebrant nga nagsahulog sa iyang ika. Ma'am, alam ko ma'am sa imong bulak. Mana nang kami. Alright, so thank you so much everyone. Salagang kayo salamat sa inyong tanan sa pag-participate, no? Certified Paro G member na mo. But anyway, happy birthday once again. Happy na ka, ma'am? Alright. Okay, nawala na yung kakulba ni ma'am. Pagpasok ko. But this time, ma'am, nakabalo ko, nasahit ko, grabe dyan ang kalipay ng imong snapping ka, no? So, una sa lahat, magpasalamat kami sa mong client nga si Ma'am Mayos. Ngayon ka rin sa Saudi Arabia. So, ma'am, thank you so much for choosing and trusting Everything Surprises, sponsored by Temple Care. Okay? So, daghang kayong salamat, ma'am, sa imong pagsalig ka na mo. Nasahit ko, ma'am, hindi lang kayo kaning surprise na madangat na rin ang lugar kundi naghan pag yun, no? Magkatahi-katay. But anyway, since birthday ni mo today, ma'am, syempre napod may declaration sa imong adlaw nga natawan. Nasahit ko, ma'am, nga dalagan kayong Diyos sa imong ikapila ni mo katuig, ma'am. 62nd birthday, no?
Dalagon kayong Dios sa side ko nga ang kinabuhi nga gihatag sa Dios sa to is grasya gid ni no. Nagapasinati ta nga ma-enjoy ang atong kinabuhi uban sa ato ang Dios. But anyway, na side ko ma'am nga dili lang kay kani nga birthday celebration inyong i-celebrate. Kauban imong tibok pamilya bisan pa man imong anak nga nasa layo wala karon pero na side ko nga ilang kasing-kasing nagpabilid na nga naghigugma sa imuha. Alright? So magpuya lang ta ma'am nga magbalipayon magmalinawon uban ang gugma o tibok grasya sa Dios sa taong kinabuhi. So once again po ma'am, happy 62nd birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Okay, so okay naman. Bye-bye ka rin flying kiss sa camera po. Bye-bye ma'am. Bye-bye. Alright, Dari. Bye-bye. Bye. Okay, bye-bye. Okay, Dari. Bye-bye, ma'am. Bye-bye po. Bye-bye ka. Bye-bye. Alright, thank you so much everyone. Dili mo ma'am, bye-bye. Magmahakin mo, di mo makita sa YouTube. Thank you so much.